Ago, padung takong sawang kay mo palit kong tahop kay manlawog ko og baboy. Gakidi anong puti tabangan are. Wa naman po muswila kay wa naman po maswito. Kisa ni? Jong Utor Kutanda. Shout out diha kay Jong Utor Kutanda. Atong basahon ni Jahang pangutana be. Ika-50 GS na ni nahong pangutana dungsoy. Labihay dyan po di mga tawahan na labi. Naghanan ako nilang pangutana dyan. Mo po may pagkakita na ho. Tiwaso na ito nagbasa be. Sani baga joy pulos aning bungot sa atong kibot soy. Matay. Palihog kuno og tubag kay kasipok na ni ahong puno-puno. Matay. Sa di pa na ni tubagon, pasintabi usa sa mga nangaon diya ha? Kay matay ka hisgot ito kuhugaw ini niya. Usa mo po may pangutana rin atong katambalos-los rin nga si Jong Utor Kutanda. Soy, di na ta maglangan. Ako na dyan kang tubagon na ni imuhang pangutana. Sunguta ka dyan ka. Gabagdoy-bagdoy raguro kapag eskwela mo sa una ba? Kay manong amang kabaswito ning niya. Gileksyon man ning taon siya sa science. Aho pa man gani ning perfect pag quiz na mo ining niya. Part man sa tuang lawas. Functions of body parts man ning niya. Sabi saya pa mga gimbulaton sa mga parte sa tuang lawas ba? Paminaw siya kay naitubag sa imuhang pangutana. Ug ahong balikon soy, sa tanang parte sa tuang lawas, di jud nato ikalimod nga ang atuang kibot ang nakakuha sa trabaho nga pinakamaot. Si Jamoy nagagwanta sa tanang baho nga i-release sa imuhang lawas nga di jud masabot. Tiaw ba pud nang agian kag igit nga lapot? Uja tubo nga magko nga di jud masud og supot? Dugangan pa atong imuhang makahilong nga utot. Mao in taon ay bugtong hinungdan nga sa kadugay og kinumbate imuhang kibot hitog kag gamot. 만나달라 너무 졸라 내키지는 않았지만 네가 너무 착해 보여 그냥 몇 번 만났어 아무 말